Mga higala karon atong gitan-aw ang tulay perting daghan na kayo nga nang li dire, no? Okay. Uy, nidako ng tubig, no? Ni hapit na mulagpas sa tulay. Unya niya dire mga igsoon, nindot ning among coverage kay sakay-sakay lang. Oh, tagsaray wa coverage sa sakay-sakay. Hop, muhunong ta dire. Kay li ta dire kagawad. Oh, tan-aw ta, no? Kauban ako sa kagawad Ultra Roldan sa Gusa. Grabe na ang tubig may gala sa Carmen River. Carmen River ni mga igsoon tungod ni bagyong si Odette, no? O lagpas na siya sa iyang gilagpasan na boundary kani o flood control dako kayo. Kini siya ang kulay. Mga suking tigpaminaw di mi kaagi sa rotunda, no? Kay ang rotunda na may tubig ang rotunda. Kaganina circle pa man kay tuyok maning dalana. Unya namalik naman ning taxi o kini siya mga suking tigpaminaw maoning rotunda. Tong taxi naglangoy-langoy naingon lag speedboat ka. To dito. Murag speedboat na tanawon may gala. Ang usa ka taxi ni action siya glusob. Rotunda ni siya. Unya lawom na ang dapit dito sa tumoy. Alaka. Asa man nimo agis Ibilyedo karon. Okay, betara to. Tanaw na to asa man ta magtuyok ani. Diri tas pika siguro. Ngano maning nagtunga-tunga maning usa di man talaga lusot. Dito ka atras ta. Atras kay mag-trap tas tubig ani delikado kayo. Kay ngano maning usa. Dito ka lusot may gala, no? Kay tungod sa sitwasyon. Dara. Mao ni may gala ang sitwasyon, ang rotunda di na maagian kay ni lusot na tubig. Ito na tumba. Nagkamang-kamang nagkamang-kamang. Nagkamang-kamang. Bantay. Bantay nagkamang-kamang. Laka, unsa man kamang-kamang? Naglangoy. Taxi man din Sus. Pida. Tora. Tora. Dagan-dagan siya Okay, balik may gala tulay ning among gibalik-balikan, no? Kay adto may kataguluan karon. Onya tanaw pirte ka itom sa langit ron. Mukusog pag ining ulan na. Namusog ko ni. Unsa man dike? Unsa man dike? Unsa man dike? Lang nipundo naman tubig. Napundo ang tubig, no? Napundo ang tubig sa dike. Tara. Nigibawd na. Uy, nikusog na magmayo ang baha mga suking tigpaminaw. Medyo alarming. Dapat may gala ang dike. Sus. Pida ang dike, ilagpas ang dike. Ang gitukod na sa dito. Suming hangin. Hangin pirtek suga. Diyan makita natin karon. Daghan kay mga nagpangulay karon dire, no? Pakita na to. Sibat kay mura bag mabasa ta ni. Mga suking tigpaminaw karong panahona alas 2 pa sa hapon. Onya kining tubig pa saka ni siya lauman may galang kini mulagpas ni motupong ni sa tulay. Karon hapit na siya motupong sa tulay bagyong Odette ni, no? Bagyong Odette. Onya dinhi sa amo may gala sa Cagayan de Oro. Makita na daghan na kay nanungtong aning tulay, no? Delikado may gala kining mga tao nga nas tulay mo nang hinahinay mig sibat karon.